RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Miguel. Bakasyon ra ba tong imong uyuan dinhi from California? O niya ma? Ngano day? Kinahanglan gahinan nimo siyang oras kay wala masuhito dinhi. Kung ganahan siyang mulaag o banan nimo. Kanada day ma? Ay kabala ka. Ingnan ako kung kanus agad siya mo pauli aron makapananghid ko daan. Para saan magamit ako ng akong leave karon tuig nga. Nahala sige. Okay na, babe. Uy, tagsara na mo ang himong uncle sa Cebu. Kita, kapila naman si magkuyog. Salamat sa pagsabot, babe. I love you. I love you too. Welcome, Uncle! Ay, thank you, Miguel. Ulitaw naman ay kay kandako dong. Klaro kayo, daghan na kay kag babae nga gipahilak, no? Uy, Uncle ay. Pinanggan ako ang akong uyab o mahal ako siya. Bata pa kay ka para magseryoso. Enjoy yung nagmaayo. Uncle. Ikaw gyud no, imo gid nagtudloan ang pag-umangkon nimo. Kanya hay ra gibiyaan kas imong asawa kay himabay kaayo ka. Unsa may mabuhat na ako, poligamos man may mga lalaki. Ikaw ra siguro Uncle. Stick to one naman ko. Ay, under tingali kas mong uyab. Ay, di na maayo ka. Husto na mo ana, mga ununa ta. Unya mo pahuway una ka Samuel. Unya na mo pagsabot sa inyong mga laag. Unsa Uncle? Ganahan ka musud og mga strip club din Oh, Miguel. Ay, pilan si kakatuig nga wa ko magkasudo mga ingunana. O, gusto pa, gimingaw ko pinayo Uncle. Ako gyud. Okay. Ikaw man suhito na. Kuyugi na namin sa kong uyuan. Matol lang ko mo. Ay, tapos. Nya, kay bonus Gisa nga imong uyab nga musud kag ingunana. Siyempre, bay. Di ka ito masugot. Buwagan pa lang niya ako ato. Usa pa, igaw naman sa kong mukuyog sa kong angkol. Pamukoy planong maghimog binuong. Hala, sige. Basta kayo, wag ko sa ikaw may inidol ako. O, lagi. Ay, kabla ka. Welcome mga sir! Alam mo kabalak ka, what I entrance din ha? Food and drinks ra. Okay. Salamat. Gadag ka mga babae nga naglingkod. Ug ang uban, siksik yung gipang sulob. Napag uban nga. Nipos naman lang gitabuna. Ito mo ko. Kalayan sa kong kipatay. Unsa niyo akong gisulnan. Kulbahan ka. Normal na kay nakuryos lang ka. Kinahanglan nga mamili ka ng mga babae rumawa na ng curiosity ni mo. Uncle.
Maayo eh, sa'yo ka nakampas. Ay, si Batay ko sa pamilya ka din na mo, bro. Ay, nakasabot sa sila. Today, Angkol, akong suod nga amigo si Chris. Nice to meet you, sir. Uy, nice to meet you po, Nimo. Sige na. Mangita na tagtibol ninyo. Nawan na ba imong iwanan nagkwarto tini. Hindi ba eh? Sinsya po ini akong gibuhat eh. Jesus, naruno na oy. Lingawa imong kaugalingon ko. Kita na may mahibawan, iba. Hindi mo abot ni Jisa kung ilang ka musulti. Hi, sir. Guwapa ba'y. Banati na aron magkasuway ka. Kina yun. Ano? Hi. Suway ba sa mga wala gila yung mahibawan eh. Kung nila kita na. Nakakita ko ni mo gabi. Nag-enjoy sad ka. Angkol, Di ba? Sa ko nangiingon ni mo, usahay, kinahanglan tang mo explore sa mga butang-butang kay daghan patag pwedeng madiscover sa tong kaugalingon. Angkol. Sunod asa na masanta. Ningon tong imong amigo na kunusay na hibawan nga bar nga mga high class gud nga mga babae. Ay kanahay kong suway dito. Ikaw, Angkol. Okay, sige. Planuhan ta na. Pero sa pagkakaroon, pagkikitayo na ang imong uyab kay basta yan ugban luod to nimo. Pahuway sa tagpilak ka mga adlaw, then muingon lang ko nimo. Kung kanusa ta sa sunod mang lakaw, ha? Okay, Angkol. Salamat. Busy na lagi kayo ka. Lagi, pasensya na ba iba? Saon, pila na sa katuig nga wa makani ang akong angkol sa pinasod. Kinahanglan ako siyang kuyug-kuyugan. Kasabot ako, babe. Basta ayaw biya kalimot hangan na ako. Basin og, nagbinuang na kanako. Wa, uy. Oh, laki. I love you, babe. I love you too. Mga papay din ni Pego. Hashtag, natimban kayo. Dili na pareha sa tunguna. Bito, gira. Ay, ito na. Na daw dito'y kwan, atong tibol ito. Na. Uy, nindot ni nga itong pwisto din hida. Kay atubangan kay tas mga babae nga manayaw. Uy, wow, kanindot og lawas. Ug puti kayo. Nindotod kay Jaglawas. Pero, di na makita ang naong kay nagmaskaraman. Ay, ganahan ko ni Bayana. Ganahan ko. Kisa ka na eh. Pero, bigil, ikaw sa magka. Kung ganahan ka na, pwede na sa imon lang ha. Unsa, Angkol? Uy, padun niya hubunan yung maskara. Si Jisa. Straight pirang imo uyab ay. Unsa? Uyab na ni mo, Miguel? Daan pa ko. Ngayon ikaw git mo inibayad na ako. Unsa ni? Sabda ko ini. Pasabtasad ko kung anong naabot ka din eh. Daghan pa kagwa mahibawin ako, Miguel. Og katong imo nakita, porsyento pa nito si imo nahibawan sa akong pagkatao. Mao ni trabaho na ako. Mao ni nagbuhi na ako og sa akong pamilya. Nganong kinahanglan may inyong buhaton? Huwag ganong dili man. Huwag ka masayod ka sa kalisod sa akong kinabuhi sa una. Nga imbis malipay kasi mong kinabuhi, pero kapoy magpakabuhi. Jisa,
Kung makigbuwag ka na ako tungod sa imong hibawaan karon, patas naman tingalit ha. Sangan nga nisuod ka sa maong klase nga bar, nagbinuang ka sad nako. Pero bisan pa man ko magbuwag ta karon, sultihan ti ka. Nga tinuod ako na feel para nimo. Mahal ti ka. Og ikaw ra lalaki nga akong gimahal nga sama ani. Mahal sa ka, Jessa. Pero, sorry. Dili na to deserve ang usa-usa. Miguel! Kinukulayan ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang nasasaktan. Nagbuwag min Jessa og mutual decision to namong duha. Sakit man para nako pero mo'y pinakamaayon akong buhaton para sa akong kaugalingon ug para pod niya. Tungod kini ko gustong tamayon siya sa akong pamilya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.